Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang mga Israelita nga mga giunang gipili sa Dios nagantos. Nganong nagantos man sila kay matud pa diri gisuko ninyo ang Ginoo. Kay paghuman ninyo og dawat sa mga grasyang gihatag sa Ginoo, didto ninyo gihalad sa mga yawa. Sige, lingiyay mong tupad. Inakinsay imong gihalaran ron sa imong grasya, ang Ginoo o ang yawa. Oh. Para ko na, estudyante ka, niya mangupya. Kisa may imong gihalaran sa imong paningkamot isip estudyante, ang Ginoo o ang yawa? Kusga. Maestra ka, sige kag pangasaba. Kisa may imong gihalaran sa imong baba nga maayo kay mutabi, ang Ginoo o ang yawa? Maestra, mga saba, kisa imong gihalaran? Ang yawa, grasya ng tingog, grasya ng makalitok ta. Pero usahay, ang yawa mo itong halaran, tungod kay ang atong gilitok, mga yawanon nga mga bulong. Mao nang gisuko nato ang Ginoo. Estudyante ka, na in love ka, yang imong giinlaban, imong giingnang I love you. Kinsa may imong gihalaran na ang Ginoo ang yawa? Ang Ginoo. Kay ang Ginoo man ang sugo man as Ginoong paghigugma ay kamo. Nya karon kay nagkauyab naman mo. Pagkauyab na ninyo, labing kay mustanan, mga estudyante pa, grade 12 or grade 11, ngunya, date dayon mo, kinuutay dayon mo, tinukhangay dayon, kisa may inyong gihalaran? Ang yawa. O, di ba? Nindot kay kagnaong, nya, imo dayong gipanindutan pagyod, kis-kis na kas imong kilay, color na kas imong buhok, pamintal na kas imong naong, kisa may imong gihalaran sa imong beauty? Ang yawa. Oh, di ba? Ang yawa gihapon. Kay ngano man, gusto naman kang mulabaw gyud sa tanan, gusto naman gyud kang mapansin og maayo, gusto naman kang ang imong kaugalingon mao na gyoy musikat. Munang buhaton ang tanan aron lang gyud musikat. Sige kag nindot kag lawas nga pagkababay nya TikTok dayon kag gamay kay kag ipangsulob sa imong lawas aron daghan kay mo view. Kinsa may imong gihalaran sa imong gasa sa panglawas, ang Ginoo o ang yawa? Yawa. Kibaw mo dayon. Daghan kay kag kwarta, ang imong kwarta ipalit gid imong mga gadgets, mga pagkaon, ana daw kay kastanan. Sige kag pangasaba anang nangutang nimo, kinsa may imong gihalaran sa imong kwarta? May kay mo mutubag, yawa. Unya kun ang pari siging wali, siging pamaligyag slat, kinsa may iyang gihalaran sa iyang tingog? Kana, na siya. Unya ikaw nakabati ka suwalis pari, wa jud ka mo palit og slat, bisag naa kay ikapalit, kinsa may imong gihalaran sa imong bahande? Kana, mao na siya. So at least nahibaw na mo mga yawa mo. Nahibaw na ta nga dili day masuko ang Ginoo basta magtuman ta sa iyang kabubuton. Unya mo gawas pagid nato ang gahom nga matud pa diri sa 72 ka mga apostoles, 40 nilang lipaya, Lord, ang mga yawa, Lord, nituo na mo, pag-ingon na mo, pahawa dia, ni pahawa dayon. Grabe kayo, Lord, ang among gahom, nakita na mo ang mga yawa nga nangawagtang syagit kong mga yawa, Lord. Ingon din Ginoo, up, time sa ha. Mura mag-enjoy kay mo sa inyong pagpapahawa si yawa. Basig kutom na lang mo diha. Nya mo sikat dayon mo maayo kay may kay kang mo papahawa og yawa. Ana
you are one of the greatest exorcists nga bisan pag ang yawa tagpito ka buok imong mapapahawa basig nalipay na kadiha na you are a great healer nga bisan paghapit na mamatay imong ayuhon bisag stage 4 cancer makuan ma-negative bisag di kalakaw makalakaw kana mga crutches mga wheelchair ipamili na sa imo lang pagpandong sa imong kamot basig anha na mo diha malipay niya kun anha na ta diha malipay giyawaan na ta kana bang malipay na ka nga bright kay kastanan nga pagka-estudyante ana lipay kay ka nga buutan na kay kastanan lipay kay ka nga achiever kay ka ana top notcher kas board exam lipay kay ka kay nakatrabaho na ka nindot kay kag trabaho dako kay kag sweldo nakapausab na kas imong balay ana lipay na kay ka ana nakapamalit na mo inyong gusto mga sapatos nga imong gusto mga sinina imong gusto lipay na kay ka ana daghan na kay nahalin sa slots ana lipay na kay pare nakahimo na tas ato mga projects lipay na kayo warningan ni tas Ginoo ayaw diha paglipay unsa may angay kalipayan ingon si Kristo diri paglipay mo kay ang inyong ngalan nasulat na dito sa langit kadtoy importante nga masuwat ang atong ngalan dito sa langit mag-unsa man og ikaw maoy top notcher or valedictorian sa inyong klase nya sige gyapon kag pang cheating mangudigo gyapon ka aron lang gyud ma-perfect mag-unsa magtindot kay kag balay pero sige gyapon kag pangasaba sa mga tao nga way balay nga sigig pangayo nimo di ba mapapas ang imo nga dito sa langit mag-unsa magmay kay kag mo papahawa og yawa pero dili na sad ka motuo og badlongon sa imong superior di ba hoy mag-unsa magmay kay kamo trabaho sikat na kay kastanan sa inyong kompanya pero kontraho na nimo ang imong head kay ikaw gay may laki nya moingon ka kabangaan na niya wap dip atungod nako di na maabot na patay din ka diha kuan gisulti ni Elizabeth katong pagduaw niya ningon ko si Elizabeth puno sa Espiritu Santo si Elizabeth ningon bulahan ka sa tanang mga babae ug bulahan ang bata nga imong ianak pero si Maria ang iyang gitubag naglipay ang akong kalag diha sa Dios nga akong manunobos kay ang iyang ubos nga sulugoon iyang gihinumduman o gihatagan sa mga dagkong butang wa gyud mo angkon si Maria nga ako ni iya jung kanunay gihalad ngadtos Ginoo behlingi ay mong tupad ing nagidayeg nimo ang Ginoo anang imong naong sige pangutan ba na kanang imong naong igtan-aw nimo sa amin mudayeg kas Ginoo o luos lang kag pangoriksyon anang imong naong gidayeg ba nimo ang Ginoo nga naa kay ginikanan ikaw anak o sige lang kag supak-supak sa imong anak imong ginikanan tapulan kay kasugoon ya kusog ra ba kay ka mangayo di ba mga buangon kamo sa mga ginikanan gidayeg sa ninyo ang Ginoo tungod anang inyong mga anak o sige lang mong pangasaba sige lang pangasaba kay ang imo jung gusto mo matuman na limot na kag unsay gustos Ginoo para sa imong anak dahil kang emanganhe din mangayog requirements para eskwelahan maghilak pag yun pader lisod kayo di yun mo undang akong anak nako paundanga nganong mamugos man kag eskwela nga wa man kay kwarta si Jesus gani wa man kay eskwela ikaw na noon mo eskwela na ka nya imong hasulon diri ang mga tao apil ng pare nga munas ginhawa na tong tigom aning kolekta mga donot magani ni pang gani sa kolekta kuwang pamangginis ato dinhing operating expenses
nya imo pag yung hasulon tungod lang anang imong gusto nga mo eskwela gyud ka. Anong di man ka mo agad sa Ginoo? Ana, di ba? Mao na importante kaayo ang pagdawat. Ang pananglitan karon na ana tay mga halin sa slots. Unsa may akong buhaton ani? Ako gining i-report ninyo para mo makahibaw nga mao na dinhi atong sitwasyon. Di ko ni tagu-taguan, di sad ko ni isod sa bulsa. Kining pagpangadji sa Santos nga Rosaryo mga igsoon, mao ni motudlo nato unsaon pagsunod ang kinabuhi ni Maria ug ni Jesus. Wa ko'y nailhan nga nagampo sa Santos nga Rosaryo nga kanang tininuod yung ampo ba nga nangandoy og kwarta, pero wa sagid sila magkalisod. Basta sige kag ampo Santos nga Rosaryo, di jud ka mangandoy kwarta pero di ka magkalisod. Ako sa una bugo kay kustanan elementary, sige kog ampo Santos nga Rosaryo pag high school, naapil na ko sa among honor pero wa ko mangandoy og honor. Perti na kong pobriha, sige ampo Santos nga Rosaryo, daghan pa kayong problema. Akong papa na paralyzed, ang akong maguwang na paralyzed, ako mo'y breadwinner, wa ko nangandoy og kwarta. Pero karon ubay-ubay naging atong kolekta. Pero wa ko mangandoy ana. Kay nga naman ang kinabuhi ni Maria ug ni Jesus diha sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo naagid ng kakabos. Wa mangandoy bahandi nga kalibutanon ang pagpaambit. Ana, i-highlight nako ang akong iyaan, asawa ni sa akong uyuan, katong akong gisulti ninyo nga 101 years old. Daghan kay siyang problema ang giagian sa iyang pamilya, sa iyang kinabuhi. Unsay nahitabo, nakasurvive siya aning tanan, niabot pagid siya sa edad nga 101 years old tungod sa iyang pagsigig ampo sa Santos nga Rosaryo. Naman tay panultiho no, moingon ta di na nauso ang martyrdom karon, mamatay tag sayo basta magsigig tag pamartir. Pero dili, ang magsigig ampo Santos nga Rosaryo dugay kaing mamatay nya bisan pagpatyon di gyud mahadlok. Nga sige linya imong tupad na sige kag ampo Santos nga Rosaryo. Kinsa dinhi ang kada adlaw gyud magampo sa Santos nga Rosaryo ta sa kamot nga wa katunga. So kamong wa pa makaampo sugdi na ninyo karon, di gyud mo magmahay. Kamong mga nagtrabaho kana gyud, mga estudyante Rosaryo gyud, dili importante og unsay dangatan, importante magtuman tas sugo sa Ginoo pag-ampo kamo sa walay hunong. Ug ang Santos nga Rosaryo usa na sa agianan. Katapos ang lingi sa imong tupad, ing naog patyon ka karon, sugot ka? Moingon gani dili, papas na siya. Papas. Dito ring wa mahadlo ko Grabe kayo pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Gi manindog na ta.